Gipasipat ko mga mata sa nagtiaing mga takna. Nahanaw ang kalipay sa akong huna-huna. Paglabay sa kalaay kasakit makita. Dungan pagbag o pag-erog sa imong pagbiya. Nagbilin kag handumanan angay panghilakan aron mawa ang tanan kasakit sa akong dughan. Sa daling panahon sa atong pagminahalay, di na madugtong ang nabugto tag kalipay. Sa himong pagbiya miagay sa akong mga mata ang luha sa pagmahay. Mga padumpang nagpasad gibilan mog samad ang kanhi katami sa imong saad kapait sa imong paglubad. Ang kasakit sa akong dughan hangtod kanusa ang katapusan gusto kong matapos luha puno sa pag-antos. Giantos kong kasubo sa imong pagpalayo sa layong dapit na hagtos ang gutlo. Ang tumang kasakit miulipon kanako, imong madungog ang tingog sa pagpakho. Sa hilom akong giluom aron lumsan ang nagtinga kong paglaom. Nindughan ilawom sa kong kasing-kasing ang kasakit mititlom. Pagkasakit bation sa imong pagbiya, ingon sa naghilak ang mga takna pag-agay sa akong mga luha. Nahulak ang mga padumpang gipanday sa pagmahay. Ang dughan ko nagsapnay sa kasing-kasing na pusgay gihasol sa natunas nga kalipay. Mihila ko adlaw gabi ang luha mo'y ganti sa akong gipati. Giantos ko bugti sa akong kinabuhi ang kasakit nga daw mitabon kanako ang langit. Mitikyop ang kangit-ngit. Ani ako sa dapit kung di ko ikaw makita. Ang kasakit di mawala. Di na ako mauna-una ang akong kinabuhi kung wala ka. Gimahal ko ikaw bisan sakit sa akong dughan. Ang atong kagahapon na himong handumanan, ingon sa basahon sa handurawan, sugilanon sa kupang kisuwat sa kapakyasan.